Hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon, I'm back. Praise God sa opportunity, igsoon, gihatag sa Ginoo. Anyway, ako sa ni-share tong live, no? Pwede na niyo i-share mga igsoon. Himbalik na ko. Taod-taod na jukuha ka live. Siglakaw mga igsoon. Pero karon na ata. Bakanti ta, salamat sa Ginoo. Shout out 29 viewers this time. Sige, pagsugod na mo dyan mga igsoon. O mention sa inyong mga kuan ba? May gala. Sa comment section mga igsoon. Ayaw kalimot i-type at followers at highlights at everyone para kabantay sa sila. Kumusta? Kumusta? Kumusta mga igsoon? Kumusta ang inyong kahimtang diha? Sama sa akong gibalik-balik, no? Na may mga panahon nga dili ta ka live, pero wa ko makalimot ninyo igsoon sa ato ang pagampo, no? Kanunay ko ning hatag og higayon, gi-priority gyud mo nako tanan mga followers ani nga page igsoon namo sa akong prayer kanunay. Oy Brad, Jomar Corsiga, wa ko ka reply nimo gabi kay sayo ko nagpahulay kay naalagi mi natay mission gahapon ba. Layo-layo ba ito from Clarin to Maribohok niya. Init. Muna nga wala na tay panahon ba nga kuan. Okay. Akong tanawon be. Okay. So done sharing. Salamat sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. So shout out debe tanang mga kuan, himingaw na kog shout out ninyo ba? Akong shout out tanang mga OFW diha sa lain-laing nasod, no. Mga naka-permanent resident diha, mga seaman, seafarer, no. Og sa tanan mga OFW nga grabing sakripisyo para sa pamilya. Ako rin gi-shoutout ang nag-invite nato, no, atong followers, no, gahapon nga gi-invite during birthday celebration sa iyahang mama. Gipa-share ko gahapon sa pulong sa Ginoo. Sa tuwa atong followers igsoon, gahapon pa mi nag-meet, no. Iyang Paris igsoon, iyang husband naa sa barko niya ning naogman mo to nakita mi gabi followers sa nato, no. Samtang naa sa barko magsigitan na, no. Mga seaman da, shoutout ninyong tanan amo sa kong prayer. And shoutout ang, of course, Cebu City Jail. Again, shout out nako ang Cebu City Jail. Ang katong giadtuan namo kaduha na, no. Grabe gini nga to birthday man nako atong niaging adlaw mga igso, no. Nag-anam na tagkatigulang ba 41 anyos na tang giampingan sa Ginoo, no. Taliwala sa atong kangit-ngit pero giampingan ta sa Ginoo, no. So for me ako makaingon nga pinaka the best birthday gift nga gihatag ni Lord nako ever. Katong nakasulod ko sa Cebu City Jail mga igso, no. So ang shout out ang Cebu City Jail, mga brad na ko diha, tanan, no, og ang mga nasa worship team, tanan akong gi-shout out si Brad Aris, no. Brad, salamat kayo sa imong pagpagamit sa Ginoo diha sa sulod sa silda, no. Sa brigada diha sa Maximum 4. Shout out na Maximum 4. Shout out sa nako ang Maximum 19. Okay, na diha ang mango ni Brad Jomar, shout out. And again, sa Maximum Porno, shout out sa kuang mga kaigsuunan diha nya. Ako rin gipasalamatan si Pastor J nga usa jud ni siya sa mao ni instrumento sa Ginoo nga gigamit nga samtang gi-process pa ang ako ang ID igsuon nga mahimo jud kong ka-team na gyud sa mga kaigsuunan nato nga nanulod sa Cebu City Jail ang Living Water Christian Fellowship. So
Ang ako ang ID giproseso naman, no? Wapa na abot igsuon. Unya, salamat sa Ginoo kay si Pastor J gigamit sa Ginoo. Shout out po ni Pastor Herman. Gigamit sa Ginoo Brad sa nako sa Akro, no? Nga nahimo nang alagad sa Ginoo. Gigamit sa Ginoo nga makasulod ko. Gi-request ta dito igsoon, no? So duha kay gayon na nakasulod ko dito. Shout out again Cebu City Jail, padayon taga Bante, no? Padayon tas pagpangalagad sa Ginoo bisan ang mga tao mo muhukom nato kay moingon nga nagduldo Ginoo ra kay nasa sa prisuhan, no? Ginoo joy nakakita sa atong kinabuhi. Padayon ta samtang nay kinabuhi nay paglaom sa Ginoo kanunay. Amen, no? Shout out ako mga warden diha unya. Ako nang shout out ang Lumbia City Jail sad katong nasudlan ako nga dako sad kay nga prisuhan sa Cagayan, no? Sila si Bradungas, shout out nako ang worship team diha nga daghan kay Akrusad, no? Long live kanunay mga brad, no? Shout out nako ang Medina Municipal Jail, shout out sa nako ang tanan nga mga jail sa municipal jail sa mga munisipyo ba, sa police station nga nasudlan nako. Shout out yung tanan og sa mga jail officer and of course sa mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, shout out. And sa BFP, sa mga Bureau of Fire Protection, mga higalan to mga classmate nako nga mga police, og shout out sad ang PNP. Shout out nako ang Campus Minya Cebu. Shout out nako Sir Paul Acosta, kung amigong police diha. Nganing uban ako dito sa excuse me, sa Cebu City Jail. Unya tanan. Living Water Christian Fellowship Pook Kanipaan Pook Talisay, shout out. Shout out nako ang diri Barracks, no? Tagbilaran City sa Barracks diri, shout out ang mga hepe diri. Unya shout out nako ang Loon Police Station gahapon ni Antome, ang Brad nako si si Molina. Unya si Major Ray Olar ang ilahang hepe dito. Og akong shout out sad ang Clarin Police Station nga naa ako kanunay. Isip tigiya nila regarding sa spiritual life nila Tigwali as their PNP life coach, no? So salamat sa Ginoo. Before we proceed, again as always, as usual igsoon, I will encourage everyone to, or I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para ma-bless pod sila. Unya, don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone. So wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live na to. Free to subscribe mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Okay, so let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kabalo naman tayo igsoon nga never gyud ta mag-start nga mo share sa pulong sa Ginoo, magisgot sa balaang pulong sa Ginoo kung dili ta makaampo, no? Mao na nga ato ang ablihan kining ato ang paghimuon karong kabuntagon pinagi sa pagampo. Atong sugda ni pinagi sa pagampo, pinagi sa Ginoo kaya matapos po ni nga mag-uban atong Ginoo. Amen. So let's pray. After this exon mo lakaw na sad ko kay magkuha sa mga anak, no? Let's welcome the presence of the Lord. Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness, for your greatness. Thank you so much for this wonderful opportunity that you have given to us this day, this morning, nga mamalandong na usab mi Ginoo sa imong balaang pulong. This time, Lord, before we proceed, sa di pa mi magpadayon susiha mong kasing-kasing Ginoo. Kung naamay mga butang makit-ani mo, Lord, wala mi makabantay, wala day ka nalipay, kay tao ra mi Ginoo. Na mga times nga magtuumig sakto mi, apan sayop demi sa pananaw nimo. So limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, mamalandong, mamati, magisgot sa imong balaang pulong Ginoo. Tagay mig panulanan nga espirituhanon nga takos. Anda mo dawat, musalod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. Lord God, i-bless tanang viewers. I pray, Lord God, nga samtang mamati, magisgot kami sa imong pulong, among mabati imong presensya. Among mabati imong lihok, imong gahom, ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God. Tagay mig mapainobsanon nga kasing-kasing, unya, willing mo sunod sa imong pulong Ginoo. Kay ang breakthrough, ang blessing, nasa pagsunod. It's not enough just to listen to your word, pero ang importante, good Lord, nga musunod, good me. So Lord God, tagay mig kasing-kasing nga, matinumanon Ginoo, masinugtanon sa imong pulong. And tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo, kay aron among matugkad, among masabtan ang imong pulong. Ang nabiling panahon naman among itugyan kanimo, Holy Spirit, we welcome you. Sa among pagabuhaton karon, let your will be done. You alone will be glorified, Lord God. Wala mi mag-isa og pundok, grupo, sekta, or any religion, but we lift up only the name of Jesus Christ alone.
Ikaw lamang among ipataas karong kabuntagon, Ginoo. Again, ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Anyway, again, shout out na ko tanang mga brad na ko diyan sa Alpha Kaparo o sa mga brad na ko sa Yesaya, Skeptron in Arms, Longlib kanunay o ipataas na to ang ngalan sa Ginoo para sigurado ang longlib. Shout out the pastor watching from Lingig, Surigao del Sur, King PH TV. Shout out to King PH TV from Lingig, Surigao del Sur. Praise God. Kumusta, Pastor Brad? Maing adlaw. Okay ra kay na, brother. Gracias sa Ginoo. Bulahan, blessed. From Jerry Opong Moda. Again, before we start, sugod na ta, pwede ninyo atong i-share itong live igsoon kung maulaw ka mo share sa pulong sa Ginoo. Kay di ka kamao mo storya. Murag managan na ka ba? Pwede ni i-share nimo ning live igsoon kay ako may nagstorya dire. Shout out ako kong Brad sa Sandingan Loon nga akong kauban gahapon nga nagwalya dito sa Maribohok si Brad Jonathan aka Pintados no nga naaron dito sa balay siguro nila. And then si kisama ni shout out Pastor from Sogod Southern Leyte from Desire. Okay. Sister Desire. Good morning, Pastor Delaygo ng Ginoo from Sister Elma Danoy. Okay? So, ako na shout out ang mga amigo na ko, mga bag-o, nga mga lagad sa Ginoo, nga bag-ong na-meet na ko sa Jensan. Sila si Pastor Harold, sila si Pastor Ronnie Maratas, o si Brad, kinsa itong naa dito? Brad, katong naa sa Patusan, kalimot, nasa Patusan Brad, kalimot ko, Brad. Basta katong naghatag na ko og libro nga sapatos. RR. Okay, Brad, RR. Sakto ba? Okay. Naron diya siguro ga nagsige na ron siguro og kuan ihap sa halin nila diya, no? Praise God. Shout out Pastor Porok Uno Binabista Baungon Bukidnon from Brother Hermogenes Bangulan Jr. and of course to Hanife Kalinawan, Biol Gonzales. Shout out from Anaaon. Sumna. Okay, Surigao del Norte. Good morning, Pastor from Saudi Riyadh. Sister Rotzelin Lingko. Praise God. And to Sister Gemma Traso Mabungahong Kabuntagon sa Tanan. Shout out, Pastor James. I'm so blessed sa imong mga mensay from Pulumulok, South Cotabato. From Brother Wilson Rota Dante De Claro. God bless you, Igsoon. God bless you. God bless you. Shout out, Pastor from Bayugan 3, Rosario Agusan del Sur, Brother Gilbert Tapaya Anyano. God bless, brother. God bless. Anyway, before we start, mention your friends and loved ones here in the comment section. Don't forget to type at followers at highlights at everyone. And kung mahimo atong i-share atong live igsoon. Nya kanang nay mga naka-bluetooth dang speaker dahagi ilapalanog na to na igsoon. Mao ni nindot imaritis pulong sa Ginoo. Nining tak naa sa kabuntagon. Pa shout out Pastor watching from Garcia Hernandez Bohol. Dinan Galasio Cadiz. Again, Brother Dinan Galasio Cadiz, watching from Garcia Hernandez Bohol. Thank you, brother. God bless you more. Shout out, Brad, watching from New Mexico. Kisa man ni Olasab Siulab Axel. Gibali ba? Apelido ni kuan siguro Basalo. Basta mao ni Olasab Siulab Axel. Watching from New Mexico. Okay. Shout out Pastor from Jensen. Miego family. Mauning wa mi nagkita ni ba? Sister Wilfie Miego. Miego. Kaliwat mi sa kuang kuan sawa unya ni mamang sa mga migo no. Dulot kayo ang mga mensahe. Salamat kayo. Thank you, sister. God bless. Hallelujah. Praise God. Let's start. Chari Kapada Taran. Dapagyod. So to. Good morning, Pastor, watching from Maramag, Bukidnon. Okay, let's start. Ang ato ading tema karon igsoon atong topic is kana bitang about sa tao nga hilig kay mudaog-daog sa si katawo kanang ibutang talag na mintaha no. Dili gyud ay maayo kay ang atong kinabuhi na mahimong miserable, magkalisod-lisod pag kita no. Mao ni nga ato ang kuan. Obrad Basalo from Davao de Oro. Okay. Thank you. And Brother Mark, shout out. Pastor watching from Jensen. Wala dyan na nagkita. Mao lagi.
Anyway, ako nag-shoutout ang tanang mga subscribers, mga star senders, mga ani nga page, no? Pareha ni Brother Lord James Talingting. Usa ni sa atong subscriber. Shoutout ni mo the brother. Mabungang adlaw sa, God bless. So, ang ato ang kuan igsoon, dali ta kayo. Ni guman ani akong adtuon akong anak igsoon. Ang ato ang teksto na makita sa Job ni. Sahon ako. Asa man to, daray. Okay. Na makita sa Job kapitulo 15, versikulo 20. Again, atong teksto ni taknas kabuntagon mga igsoon na makita sa Job kapitulo 15 versikulo 20. Og sa dili pa na ko basahon, ako dali mong dasig nga atong i-share atong live igsoon para ma-bless po ng uban. Labi na katong mga basta mga tao nga gidaog-daog. No? Kay bawo ka nga gikaminusan, i-share ni igsoon sa imuhang or i-mention kay para sa niniya, no? So, nga dili siya angay mabalak ka. Okay? God is for us. Who can ever be against us? Okay? Job kapitulo 15 versikulo 20 nagingon diri, ang taong, listen carefully, magdaog-daog sa iyang isig katao, magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. Kumalikon. Job 15:20 or Job kapitulo 15 versikulo 20 nagingon ang pulong sa Ginoo. Ang taong mangdaog-daog sa iyang isig katao, magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, nagaingon diri si Job igsoon. Kailan naman ta ni Job ang katuni siyang grabe ang pagsulay unos sa iyang kinabuhi. Nangamatay iyang tanang mga anak unya, nangamatay po ng iyang mga kahayupan, no? Na-loss ang iyang mga kabtangan ug katigayunan igsoon unya. At the end of the day, si Job gibalik ni Job ang iyang kadato unya gidubli pagyud. Mao ni si Job igsoon. So niingon si Job igsoon, ang taong magdaog-daog sa iyang isig katao, magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. Okay? Pulong ni sa Ginoo. So, nay word diring mangdaog-daog. Karon unsa man ang mangdaog-daog? No? Unsa may ilhanan, pastor, nga ang tao nagdaog-daog sa iyang isig katao? Daghana igsoon, no? Kanang mga tao, labi na kanang mga nakaangat gali ilang kinabuhi. Kung naay nagtanaw karon diri nga tan-aw nimo sa imong kinabuhi nga mas niangat ka kumpara sa uban, ayaw gyud kaminusi ang nasa ubos nimo. Kay nagdaog-daog ka na, no? Kanang ang imong treatment igsoon sa imong isig katao is unfair. Ibutang ta lang kanang dili patas pagdaog-daog gyapon na. Namintaha man ka. Kanang mamintaha ka igsoon sa isig katao nimo, nagdaog-daog ka na, no? Imong gikaminusan, gi-lockdown nimo ang imong isig katao igsoon kay naa ka sa taas. Pagdaog-daog na, ug di malipay ang Ginoo sa ingana nga attitude. Kay ngano man, ang Ginoo wa bay pinalabi. Amen? Si Lord way pinalabi. So patas iyang treatment, iyang pagtrato nato. Sa tubangan sa Ginoo walay dato og pobre. Sa tubangan sa Ginoo walay kuan bitaw walay mingon nga ning labaw gid bitaw kung dili patas sa tatanan, no? Madato man ta mapobre sa mga mata sa Ginoo, patas sa kita. Kaya ako na ning gibalik-balik. Ning panahon nga mutaliwa na ta, mga matay na ta. Wala may dato og pobre, tanan mga igsoon atong lungon maurag sukod. Nya nakabutang dito RIP ra, no? So mao na mga igsoon nga dili ta bisag unsa ang atong sitwasyon, kahimtang dili ta angay mudaog-daog sa atong isig katao, no? Labi na kanang word nga mamintaha, no? Namintaha ta, magminaro ta sa atong isig katao. Pagdaog-daog na. Amen. Ug bantayanan na igsoon kay ang pagdaog-daog, no? Kanang murag nakaminos ta ba kay kita graduhan professional ta nya murag bitaw og na may mga tawo gud karon igsoon nga tungod kay taas kay sila professional sila unya graduhan sila lahi ang ilang treatment sa mga tawo nga nas ubos. Pero kung makakita sila og ka-level nila, makakita sila og mga tawo nga pareha nila professional, dagkog sweldo, no? Kanang mga tawo nga nas taas, no? Og posisyon. Nindot kay ilang trato, no? Ilang atimanon og maayo lahi ang ilahang pagtrato kumpara sa mga tao nga walay grado, mga tao nga pobre, mga tao nga ubos ra ilang kahimtang, no? Dili na maayo igsoon kay kung ingana ang atong treatment, sama ra nga ato silang gidaog-daog. Ug kabalo ba mong igsoon nga ang pagdaog-daog na ay consequence tanawa. Once atong gidaog-daog ang atong isig katao, kanang grabe abuso na bitaw kaayo, bitaw. Nang grabe ba, no? Pareha ng mga amo, no? Grabe na ilang pagtrato sa ilang katabang, pagdaog-daog man na, no? Nga palabihan gyud og kanang basta di na maayo ba na sobra na ba nga pag basta sobra na nga pag
hatag og mga trabaho siguro kanang murag lahi na ba, lahi man ginang trabaho nga angay gyud kanang murag sobra nga abuso na pagdaog-daog na delikado na tanawa ang consequence. Ang taong magdadaog sa iyang isig katao magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. Okay? So naay consequence kung ang usa ka tawo iyang gidaog-daog ang iyang isig katao. Naay consequence. Unsa may consequence, pastor? Magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. Naay consequence, naay gitawag og mahimong miserable ang atong kinabuhi. No? Walay ayo ning kanabitong atong daog-daogo ng isig katao na to. Mao ni timan ni igsoon, kung nagtan-aw ka diri nga gidaog-daog ka, gikaminusan ka, no? Gi-lockdown ka igsoon kay ubos ra ka. Ayaw lang, chill lang kay ang Ginoo wa matulog. Amen. Ang Ginoo nakakita sa imong kahimtang nga gidaog-daog ka. Usa ka adlaw ang Ginoo He will fight for you. Amen. Naay consequence, no? So ibutang ka lang og gidaog-daog ka og dato. Ayaw lang ka. Kaya na may uban na dugaya po ni gabaan ning akong amo, dugaya ni gabaan ni gidaog-daog, grabe ang treatment, no? Ayaw. Ampo lang niya, ayaw balos kay moabot ang time igsoon kay ang ingon man diri nga magkalisod-lisod, no? Sa tibuok kinabuhi ang tao nga hilig mo daog-daog siyang isig katao. So naay consequence, maybe dato sila karon galipay-lipay na apan usa ka adlaw maningil ang Ginoo. Posible nga ibagsak na sila sa Ginoo. Posible nga hubuan na sila sa Ginoo, kuhaan na sila og unsa man ang ilang gipanghambog diya. Kano man kay ilang gidaog-daog ang isig katao niya. No? Kay igsoon mao ni timan bisag unsa ta ka arangan, kanaahan, kakwartahan, kadato. Igsoon wala tay angay kapanghambog. Dili na rason nga daog-daogo na to tong isig katao. Dili na siya rason nga i-lockdown na to. Believe bitaw ko nang nakoy mga friend igsoon nga mga arangan na gyud, mga dato na gyud ba, no? Daghan niya ang ilahang attitude, grabe ka, humble, no? Napoy uban nga ning dato, di na pod maduulan. Nay uban, pero naa koy mga kaila igsoon kay kabalo naman ako nga napo koy daghang mga amigo nga mga dagkong tao ba. Napoy mga kaila nga mga legit jud nga mga milyonaryo pero ang batasan buutan kayo kaduulan mayong tao. Pero napoy uban nga nakuratan sa ilang kwarta. Murag bitaw ging dako ng ulo na ginambog na mao nay nagdaog-daog, no? Murag lahi na di na managad, murag ubos nila pagtan-aw sa uban daog-daog na og delikado na. Kay ngano man ang tanan nga naa natugikan sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga oy, ako kang gipadato, gipaangat imong kinabuhi, gidaog-daog naman na nimong isig katao nimo. Ako kang gipromote, akong gilibil up, no? Gilibil up na ako imong kinabuhi nga niangat ka, niuswag ka, nilambo, niasinso ka. Pero tungod ana mura mag imo naman na hinuong daog-daog ang isig katao nimo. Once makita na sa Ginoo igsoon nga taas kay kanya, grabe ning dako imong ulo ba imbis ang imong singkasing may mudako ba, no? Pwede na kuhaan ka sa Ginoo kay ang tanan nga naan tugikan sa Ginoo walay ato. Bisag na ning kamo tag maayo. Ako na ning gibalik-balik igsoon, wala tay angay kapanghambog. Kay kung wala pang grasya sa Ginoo, kung wala pang tabang sa Ginoo, di ta mo sinso. Yes, nilihok ta. Yes, na ning kamo ta pero tungod na sa tabang sa Ginoo. Kay kung kita-kita ra naa di tay mahimo. Kung kita-kita ra mo sinso dita. Kung kita-kita ra mo uswag dita mao na igsoon. Ako ikadasig ninyo. Bisag unsa ta kataas karon. Bisag unsa ta nga gipaangat sa Ginoo or puhon mo angat ba mo ayaw gyud in taon mo. Ayaw ninyo i-lockdown ang mga nas ubos ninyo. Dili ta magdaog-daog sa sikataw nato nga to unfair bitaw nga tong treatment sa mga dato og pobre. Wala delikado na kit-an sa Ginoo. Basin bayag bawian ta sa naa nato. Kay ang tanan ra ba naa nato gipiyal ra ni sa Ginoo walay ato. Mo nang wala tay ikapanghambog, no? And speaking of daog-daog igsoon, apil na nang namintaha. Once ang usa ka tawo mamintaha sa iyang isig katao. Listen. Iyang gidaog sama ra nga iyang gidaog-daog ng tawhana, namintaha siya tanawa. Ya di ra ba maangay ang Ginoo mamintaha? Ang mamintaha dishonest na. Once dishonest ka sa isig katao nimo namintaha ka, sama ra na nga imong gidaog-daog ng tawhana. Yan narabay giingon sa pulong sa Ginoo about mamintaha igsoon tanawa na ko akong basahon ni igsoon. I believe ako na nga share pero akong balikon kay reference. According to King Solomon, panultihon 11. Ingon ang balang kasulatan igsoon, gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga naggamit og dili hustong timbangan, no? Pamintaha ni. No? Ug akong gibalik igsoon, once imong namintaha ka sa isig katao nimo, nagminaro ka, sama ra nga imo na siyang gidaog-daog. No? No, nakakuha ang benepisyo niya ba? No, nagdaog-daog yapon ka sa iyang pagkatao. Okay, akong balikon.
Gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga naggamit og dili hustong timbangan, mga taong dishonest, namintaha, maro-maro. No? Di malipay ang Ginoo. Gikasilagan, gikasukan na sa Ginoo. Sama ra na nga nagdaog-daog ka sa sikataw nimo. Nakaminos ka. Namintaha ka sa sikataw nimo kay tinod, nakaminos ka. Tanawa ng mga dato, gahi ka mamintaha kay madlok man ka. Dagkong tao mahadlok ka, pero katong mga ubos-ubos namintaha ka, no? Nya next line, apan malipay siya sa husto nga timbangan or timbang. So, malipay si Lord og honest. Okay? Honest meaning igsuon nga wala ka namintaha sa sikataw nimo. Honest meaning wala ka nagdaog-daog sa sikataw nimo. Malipay si Lord. Once malipay si Lord, i-bless ta sa Ginoo. So ang blessing igsuon, ang favor ni Lord ma-attract kung kita igsuon honest ta. Kung ang atong treatment sa sikataw nato fair. Okay? Kanang patas ba? Wala tay pinalabi sa sikataw nato igsuon. Madato og mapobre, manay grado og way grado igsuon. Bot pasabot, once fair atong treatment meanings mga igsoon is wakay pinalabi, honest ka atubangan sa Ginoo og si Lord malipay ana. Apan kung namintaha ta, ana may uban igsoon moingon nga sayo man mo pastor, kadaghag mga maro-maro namintaha, mao pa na hindato oy. Dili na tinuod nga pagdato igsoon. Ibutang talag na sila kwarta karon pero nakahibaw ba ka nakatag-an ba ta sa unahan? Sa sunod nga mga adlaw, bulan, tuig, silang kinabuhi, og di na sila mabankrupt. No? It's biblical. Once ang tao mamintaha, masuko ang Ginoo. Once ang tao maro-maro, masuko ang Ginoo. Posible pa, igsuon nga, ibutang talang nga. Mamatay siya nga dato, dagang kwarta, pero ang consequence, posible nga, adto na, makaon sa iyang anak, sa iyang apo. Kaya ang Ginoo, justisya na siya, igsuon, paminaw mo. No? Ingon rin bala ang kasulatan, kung atong gidaog-daog ang isig katao nato, no? Magkalisod-lisod tas tibuok natong kinabuhi. Kung mamintaha tas isig katao nato, magkalisod-lisod sa ta. Sa karon igso naglipay-lipay pa nang namintaha kay nakakwarta, namintaha magminaro sa ilang negosyo, nanikas ug namintaha mao man na, no? Butang galang nga dato na sila ron, pero karon na mabutang tay maningil ang Ginoo. Ang consequence igso na ako na ning balik-balik dinhi pareha sa sili nga mohalang dayon. Ang consequence, it takes time. Na gitawag og appointed time nga mubunga sila sa ilang gitanom. Ug ang Dios nato dili lang puro gugma, mupasaylo siya pero mupahamtang po siya silot. Amen. Labi nang kaybaw na ka nga imong gibuhat dili maayo pero gituyuan nimo, piti ka diha. Di ta kaikyas sa consequence. Amen. Bantayan na igsuon. Again, ang consequence dili pareha sa sili nga muhalang dayon. Apan moabot ang panahon tungod kay natay gitanom nga nakahibaw na ka hour kas kamatuuran pero nagpadayon ka namintaha ta igsoon. Amen. Bantayan na. Mao na nga akong pagdasig nyo karong kabuntagon sa atong pagpuyo nining kalibutan karon nga nangalagad ta sa Ginoo labi na Kristohanon ta. Dili gud ta mamintaha sa isig katawo nato. Dili ta manglupig or magdaog-daog sa isig katawo nato kundi bisag unsa patakataas igsoon karon. Graduhan man ka labi na sa mga alagad sa Ginoo diha nga mga gikan mo Bible school ug seminary, ayaw in town i-lockdown ninyo ang mga tao nga wa kay school lag seminaryo, ang mga tao nga wa kay school lag Bible school kay daghan kong nakita nga wa kay school lag Bible school effective kay sa ministry, dako kay agi unya daghan pong naka school lag Bible school walay agi. Dili man gud magmatter ang atong effectivity, dili diha magmatter sa naka-eskwela ta, kung dili ang atong kasing-kasing gitanaw sa Ginoo kung humble ba ta, atong kasing-kasing kung teachable ba ta, atong kasing-kasing kung kana bitong wala ba ta ning lockdown sa sikataw na to, no? Bantayan na igsoon, no? Kaya ang word nga niingon rin nagdaog-daog, no? Dato man ta or niangat atong kinabuhi igsoon or unsa man igsoon, graduhan ta, professional, ayaw gyud in town i-lockdown kaminusi ang nasa ubos nimo. Ngano man once ang imong treatment lahi sa mga graduhan ug sa way grado sa dato ug pobre, imong gidaog-daog nang nasubos, delikado ta kay naay consequence. Ang gingon sa balang kasulatan igsoon, magkalisod-lisod ang tao kuno nga magdaog-daog sa iyang isikataw, magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. That's the consequence. Amen. Mao nang gidasi ko kamuning taknas kabuntagon bisag unsay imong nahimutangan. Unsa kataas igsoon na dato man karon unsa basta ang imuhang kahimtang or status sa imong kinabuhi taas pa sa uban, himuang kanay gitawag og kana bitaw fair bitaw, no? Kanang
ang imuhang pagtanaw o pagtrato sa uban. Dato o pobre, ayaw pagpakita og pabor-pabor. Amen. Walay pinalabi ka dapat maunay tao nga wala nagdaog-daog sa iyang sikataw. Munay mga tao nga anis sa tubangan sinog malipay ang Ginoo na. Apay kung makita sa Ginoo nga nakaminos ka sa mga taong ubos nimo, imo silang gidaog-daog. Moabot ang time maningil ang Ginoo. Nakaminos ka kay dato ka, pobre sila. Way ang maunay giingon table turns. Mutoyok ra ng lamisa og puhon makita sa Ginoo nga imong gi-lockdown ng mga pobre ug mga way grado. Moabot ang panahon hubuan ka sa Ginoo sa naa nimo. Hubuan means unsa nay naa nimo nga ikapanghambog nimo kuwaon na sa Ginoo bawion kay ngano man ang tanan nga naa nato gipiyal ra ni sa Ginoo. Mo nang wala tay angay ipanghambog, wala tay angay ipasigarbo. Kung naa man tay angay ipasigarbo, way lain kung di ang Ginoo. Kay ang tanan nga naa nato grasya ra sa Ginoo. Amen. Sumo ni ang ato minsay karong kabuntagon kaning word nga pagdaog-daog or pagpamintaha sa sikataw nato. Likaya nato na. Kundili dapat patas, wala tay pinalabi. Ang atong treatment dato og pobre. Nabi tay mga alagad sa Ginoo igsoon, mga pastor uban magawali diha nga ang ilang treatment sa ilang membro lahi. To ay dato gipangga og maayo, dagko og tithes ug dagko og offering gipangga og maayo, bisag nakasala dili gyud i-rebuke, dili gyud i-correct kay ngano man mahadlok og muhawa sa simbahan, sayop na pastor ug nagtan-aw karon patay piti jud kas konsekwens sa Ginoo na. Ako igsoon nga lagad sila wa koy pakialam, wali basta makasawa koy bisag milyonaryo pa kaniya, milyonarya basta makasala ka piti jud ka. Wa koy pinalabi mga igsoon kay para nako paninglan ta sa Ginoo da nga anom day hadlok ta nga muhawa na sila simbahan kay dagko ko pero no di ta mahadlok kana. No, di ta mahadlok kana igsoon. Kita may mahadlok kana sa konsekwens sa Ginoo, no? Mo na mga igsoon nga akong pagdasig sa mga lagad sa Ginoo dapat patas kitong pagtan-aw no sa mga disciples na to ug naay mga dato ug pobre. Level na. Nganong makaingon man ko nga naay ngana nga mga lagad sa Ginoo tungod kay daghang nagpa-advise nako nga mga na ilang status siguro kumpara sa uban ubos ra sila, way grado, pobre. Ingon sila nga kabantay bitaw may pastor, ang tagdon kayo sa among pastor katong dagkog tithes, nung madagkog offering, katong naay mga four wheels, pero kami, adi kayo. Mga sakit, di may bisitahon, pero katong mga dato nga membro, masakit. Ala, adto ang pastor mo, adto, magdapag prutas. Pag sure mo, pastor, unsa na inyo ha? Pang Ginoo or pangwarta? Ako, igsoon mo, bangga, jo, nga nga pastor. No, nga na, saan ito ang pagpamastor? Yang madamay-damay ra ba ang matinud-anon nga mga pastor, madamay. Ang mga pastor mangwarta. Ano man, kay naay pastor pud nga ana. Pagbantay ta na kay kita ra ba mga magawali, mga alagad sa Ginoo, mas dako atong tulubagon. Amen. Nindot jud nga matinud-anon ta anis ta sa ministry. Ug labaw tanan, dili ta mamintaha magoy tawag gyapon ana no? Kay unfair man na, no? Or mahog ra mo nagpagdaog-daog sa isikataw, gibuli na to. Ngano man? Kay imong giatiman ang dato man. Pero ang katong mga pobre nga mga membro ni mo simbahan, murag imong gipasagdan pagdaog-daog na. Delikado ta na. Ginoo maoy mukuan na to ana mga igsoon, no? Mo ani gid ta na mga igsoon. And remember, our God is the God of justice and yes, He's the God of love, but it doesn't mean that He's the God of love mawa ang iyang pagkaustisya. Muani gid sa atong gipugas, no? Again, ang atong punto, atong topic, atong mensahe karong kabuntagon nga dili maayo nga mamintaha ta sa sikataw nato. Dili maayo nga magdaog-daog ta sa sikataw nato kay ngano man naay consequence ug ang consequence magkalisod-lisod ta sa tibok natong kinabuhi. Kung namoy nakit-an igsuon nga mga tawo nga ni dato karon kay nyangilad og batasan. Ngano na dato man sila pastor nga kami noon matinud-anon mi. Kami noon pastor anis man mi sa pagkatao pero pobre man mi pero dato man tong mga maro, mga kurakot no. Karon ra na. Pero sa kaadlaw igsuon di na palabyon sa Ginoo. Walay sala nga palabyon sa Ginoo. Karon ra na. Pero sa kaadlaw maningil si Lord. Ako na nigibalik-balik ang consequence man go dili na pareha sa sili lagi nga muhalang dayon. It takes time. There is an appointed time for that. Nya si Lord na ay own timetable nga muani sila sa ilang gipugas. Chill lang diha. Amen. Again, di maayong mamintaha. Ang uban maingon, niya-sinsor kita pa, niya-sinsor na, pero sa kadlaw, hubuan nas Ginoo, na ay consequence igsoon. Amen. So, mauna nga, akong balikon, samtang buhi pa ta, nagkinabuhi ta, nga nangalagad sa Ginoo, diri sa kalibutan, nga ngit-ngit kaayo.
kinahanglan nga atong ipakita sa sikataw nato nga wala tay pinalabi. Atong ipakita sa atong sikataw nga fair bitaw ta nga patas ang atong trato nila, madato og pobre, nay grado or way grado. Patas gyud. Ingon nga ang Ginoo nga atong gilagaran walay pinalabi. Kay kung naatay pinalabi igsoon, kung sama ra na nga atong gidaog-daog ang sikataw nato, kay unfair man atong treatment, no, namintaha man ta sa sikataw nato, no, na ay consequence. Mao na kung gusto tag blessing, kung gusto tag pabor, kung gusto tag panalangin sa Ginoo, no, kinahanglan nga honest ta, no, kinahanglan nga ang atong trato or treatment sa sikataw nato, no? Kanay ato ipakita nga wag itay pabor-pabor, no, way pinalabi, patas ang tanan. Kaya sama sa akong giingon igsoon, sa tubangan sa Ginoo walay dato or pobre, nay grado or way grado, ug mga matay magitang tanan gud. Ug ginig kamatay nato mga igsoon, maumaor tag sukod sa lungon. Ang nakabutang dia parihara nay marka RIP, no, wa tay angay kapanghambog. Kay wa tay madayon ni kamatay nato. Ug ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo. Amen. So dapat wala tay pinalabi. Og dili pud ta magdaog-daog sa isig katawo nato. Amen. So again, dili rason ang atong pagkagraduhan, pagkaangat sa kinabuhi, pagkadato, ato na lang daog-daogon ng pobre, sayop na. Di man ka di man nimo maangkon ang consequence diri sa kalibutan sa imong pagdaog-daog sa sikataw nimo, pero sa Ginoo di ta kaikyas nay consequence igsoon. Amen. Nindot igsoon nga atong ma-attract ang pabor sa Ginoo. Ma-attract ang panalangin sa Ginoo kung matinud-anon kita. Honest ta unya, di ta mamintaha, di ta magdaog-daog sa isikataw nato. Amen. Mao ni mensahe sa Ginoo mga igsoon. Ning taknas kabuntagon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo nga lain nga pagtulunan nga imuhang gipasinati namo this morning, Lord God. Mahitungod sa pagdaog-daog, pamintaha nga dili maayo Ginoo. Lord, tabangi mi Ginoo nga mabot ang time nga imo nagyong ipataas, ipaangat, i-level up among kinabuhi, i-promote, or na may nagtan-aw karon diri Ginoo nga ang ilang kinabuhi medyo hayahay kumpara sa uban. Lord, tabangi mi nga ang amo ang pagtrato gyud sa tanang tao pareha gyud, madato or pobre, magraduhan or way grado, patas ra gyud Ginoo. Wala mi pinalabi. Kay di ka mo angay Ginoo og mga tao Ginoo nga namintaha or mamintaha or magdaog-daog sa iyong sikataw. Tabangi mi Lord nga maliwat mi nimo. Kay nasayod mi nga ikaw nga Dios nga mong gilagaran, wala sad kay pinalabi Ginoo, wala kay pabor-pabor. So Lord God, right now I pray nga amuha jong maposes ang godly character nga makita ka sa mong kinaiya Ginoo, nga mahimo ming blessing, mahimo ming panalangin bisag kapila mi ipaangat nimo Lord or unsa i-bless mi nimo Lord God, dili gyud mausab ang among trato sa isikataw namo Ginoo. Salamat Lord sa imong mensahe. I pray nga amo kining i-apply, dili lang igo ra namo gipamati, kundi dili amo kining sundon, amo kining buhaton Lord God, in Jesus name. And right now Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time, bisan pa man ang mag-replay ani unya Lord God, tanan nga makadungog, makakita, makasinati ani nga video, ani nga live Lord God, I pray imong ipabati imong presensya. And I pray Lord God nga unsa man ilang mga problema karon, unsa man ilahang needs Lord God right at this moment, unsa man Lord ang milagro nga pinakagusto nila, asa man nga sitwasyon karon sa ilang kinabuhi nga need kayo nila ang imong milagro, ang imong panabang, ang imong hikap Lord, mamuhat ka Ginoo. I believe you are an all-knowing God. Walay matago nimo Ginoo. Kabalo ka sa among sitwasyon, kahimtang karon Ginoo. So Lord God, I pray nga mamuhat ka sa sitwasyon sa imong makanakan. Ilang mga problema karon tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Ginoo, pangitaig paagi Ginoo. Ipakita ang kahibulungang butang Ginoo nga gusto nilang matagamtaman. Nagaingon kasi mong pulong sa Jeremias 33:3, tawgon ka namo, dili lang ka igo, maminaw, mutubag ka ug magpakita kag dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Father God, I pray nga imo nang ipasinati sa tanang mga viewers karon, na ay solusyon, na ay kalinaw, na ay kalipay, na ay paglambo, pag-uswag, pag-asenso, na ay panalangin Ginoo. Labaw sa tanan na adyoy katubagan sa ilang pag-ampo Lord God. Ilang mga struggle Lord, tabangi, na ay mga nagtanaw karon nga na-depress, nasa depression Lord, tagay kalinaw, ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing Ginoo. Nga ang tanan kontrolado nimo, tanang panghitabo aware ka Lord God.
you are in complete control. So Lord God, increase our faith, i-level up among faith, Lord God. Nga dili mi magtan-aw sa among sitwasyon, kung dili magtan-aw minimo, kay naa nimo ang solusyon. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Again, Lord God, I pray, unsa man ang pinaka-need nila nga miracle today, I pray, Lord God, nga imo nang i-grant, Lord God, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Salamat, Lord. Kung niningtak na among dawaton ang panalangin, dawaton na mo ang kadaugan, gikan kanimo. Kalampusan, tanan-tanan, makahibulungang butang, sigun sa among gipangandoy. Dawaton na mo ni kauban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan, pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong, agalon o personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah! Mabungahong adlaw mga igsoon. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Og ningtak na akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Anyway, sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, ang atong YouTube channel na ang link sa caption ani nga live na to nya. Free to subscribe lang igsoon, no? And again, salamat kay sa mga subscriber ani nga page. Thank you so much. Og shout out guys sa 217,000 followers o mabungahong Kristohanon. Kita taon niya, Igso, no? Basta makabakante kung mag-live kita para sa kay mayaan sa Ginoo, no? So, again, dungog himaya kung ibalik sa itong buhay nga Diyos. And I just want to encourage everyone, followers, to invite your friends to follow our page. Or mention ba yung mga friends, Igsoon? Kadungog naman mo sa tuang unod sa itong live karon. Kabantay mo or namo mahinumduman nga friends ninyo nga the same situation, i-mention sa Igsoon. I pray nga karong adlaw di ron matapos nga di mo i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So salamat sa iyong pakiguban ako Igsoon sa kangina no. Kita ta unya balik Igsoon basta mabakante ko. Ampo, amping, abante. Thank you kayo mga subscribers, ani nga page, mga star senders, tanan-tanan, mga avid followers nga kanunay mag atang sa live na to. Salamat kayo no. Salamat kayo kamo sa dang hinungdan nga ganahan sa kung mag-live kay mananawan mo, no? So, again, himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. Keep safe everyone. To God be all the glory. See you next time.